Daghan nagbunga oy. Basta maputol man. Oh, guwang na sa daw. Oh. Kita gid ni mamahit ng mga Kadagko sa mga na ang tambaligay oy ni. Kuha ko. Dako gikuha si Day Mirli. Asa ko Day Mirli og kuan. Sag-asal na diha, day. Kanang tambaligay, grabe pagkadaghan bunga oh. Kadagko. So, tas ibabaw. Ah, di ay maay kay katkat. O dali kini. So, pagkadako, day. Day dako. Oh, di ang mga kinda ka no? Oo. Grabe pagkadaghan bunga oy. Di na lang kumukuha ato kay murag Lawom na. Sus. Hinahina gitawon. Ito ba mo kay mga Maligay. Maligay, no? Sa lagbaboy sa Wow. Ganahan Salamat mo na rin, ata. day, ha? Uy, isa pa yan.